30 ka mga aircraft cleaners sa usa ka manpower agency midangop sa PESO Lapu-Lapu aron ireklamo ang kanunayng kalangay sa paghatag sa ilang sweldo ug ubang benepisyo. Ani ang report. Midangop sa Public Employment Service Office sa Lapu-Lapu City kaganihang buntag, kining 16 sa 30 ka mga aircraft cleaners sa usa ka manpower agency dala ang ilang letter complaint. Sa naasuyng letter complaint, ilang gibutyag nga sukad Hulyo sa miaging tuig kanunay nga nalangan ang ilang sweldo. Gani ang sweldo nila sa unang kinsina sa buwan sa Disyembre nga unta madawat nila matag Disyembre 15 pagka Disyembre 23 na nahatag. Samtang ang alang sa ikaduhang kinsina sa buwan sa Disyembre, gipa partial cash advance lang sila og tag 1,500 pesos. Wa usab sila makadawat sa ilang 13th month pay sa tuig 2024 nga unta base sa nalatid sa balaod, gikinahanglang mahatag kini sa mga empleyado sa dili pa ang Disyembre 24. Nakadugang sa ilang kabalaka kay nasayra nilang wa usab ma-remit ngadto sa mga hingtungdang ahensya ang mga gikalta sa ilang sweldo nga contribution nila sa SSS, PhilHealth ug Pag-ibig. Gani ilakip sa mireklamo ang supervisor sa mga aircraft cleaner sa ilang Cebu station kay lakip usab siya sa apektado. Okay ra mga 1 day, 2 days pero mga 5 days, mga weeks na dili na sa mayo kay kasagaran mo pamilyado mongod. Iyang gibutyag nga moabot sa 63 ang tanang mga trabahante sa naasuyng manpower services sa ilang buhatan dinhi sa Subo. Apan ang uban kanila nang resign na lang tungod niini. Hinuon iyang gitataw nga ubay-ubay pa kanila ang nagpabilin sa trabaho busa panghinaot nila nga unta mahatagan sila sa unsa may angay kanila subay sa nalatid sa balaod. Wala mi nga ni labag sa among kumpanya. Ganahan mi manarbaho. Nga mo lang consistent ang paghatag sa sweldo ba. Nya mahulgan lang mo benepisyo. Wala may problema sa mong trabaho. Matod ni Kim Francisco, PESO Manager sa Lapu-Lapu City, nga gitambagan na nila ang naasoy mga trabahante nga ipadangat usab ang ilang reklamo ngadto sa Dole 7. Amo po ning i-follow up dito sa Dole ilang kaso kay this is kanang dako kay ni siya nga violation sa atong labor laws, no, and we don't want nga may tabo kini diri sa ato ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang naasuyng mga trabahante ang tiglimpyo sa mga aircraft sa duha ka mga dagkong airline company sa nasod. Busa naglara usab ang PESO Lapu-Lapu nga bisitahon ang ilang buhatan karong simanaha aron matabangan ang naasuyng mga trabahante nga makakuha og amicable settlement tali sa ilang employer. Importante nga atong mapaabot sa management nga kita sa atong opisina na tutok pud ta para nila na sa welfare sa ilang mga employees. Sa pagkakutlo ni balita, wala pa makuha og habig sa RTV Balitang Bisdak ang gireklamong Manpower Agency. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.